The last but definitely not the least na monthly finalist alang sa bulan sa Setyembre 2024. Atong dawaton sa masigabong palakpak, usa kay 58 anyos, taga Kibugtok, Kadingilan, Bukidnon, pinaagi sa iyang awit, bisan sa Damgulang. Ladies and gentlemen, atong sugaton sa masigabong palakpak, si Mario Quilaton. Pagkapait di ay nabatiun sa dughan, diin ang gugmata huay kagawasan. Apan ang kunun ko ang katungod sa paghigugma, higugmaon ko ikaw bisan sa Damgulang. Pagkatamis unta nga batiun, kun wala pa'y ang imong pahiyon magpabilin ning dughan, handumon ko ikaw bisan sa Damgulang. Pagkatampis unta nga pati pabilin ning dughan, handumon ko ikaw bisan sa Damgulang, handumon ko gayon bisan.